tensyon sa usa ka barangay sa Kaputian District sa Samal Island sa Davao del Norte. Human matud pa gihasi sa mga armado ang pipila ka residente sa maong barangay. Ang detalye sa live report ni John D. Esteban. John D. Sara, ang maong tensyon ugat hinungdan niini mao ang bangi sa yuta. Pa din ang uban gwardiya din, sir. Dili ba sunod ng pulis? Mailan nila mga naong, sir. Nabulabog ang kagabihion sa pamilyang Katubigan sa Barangay San Isidro, Kaputian District sa Malaylan, Davao del Norte. Tungod matud pa sa pagpanghasi sa mga nakasibilyan, ang uban kanila armado. Magpatuman daw ni sila og demolition. Apan wala sa mapakita nga order nga pwede sila mang-demolish sa area. Giatuan sa GMA Regional TV 1 Mindanao ang maong lugar, partikularmente sa Purok Kiamban. Giguba nila tanang hagdanan diha mang gibuhat, giguba nila. Pati ako nga buhan diha. Giguba na lang kuan, sugdan na nila. Sa armado? Mga armado kay na may sikyo. Ang sikyo may napaluyog yun nga naay mga armas. Ang mulo sa pamilya, giilog ang ilahang kapin. 12 hectares nga luna nga gi-award kanila sa Department of Agrarian Reform Region 11 niadtong 1992 pinaagi sa Comprehensive Agrarian Reform Program. Gani gikuralan na ang luna ug sumala sa nagreklamo dapat walay labot ang ilaha base sa gipakitang fencing permit kanila nga gi-issue sa lokal nga panggamhanan. Tungod sa pagkural sa mong property, naundang ang ilahang panginabuhian sama sa pagkarga sa ilahang mga abot. Maglisod sab daw og agi labi na ang mga senior citizen ug mga estudyante. Gipakita sab nila kanamo ang cease and desist order nga gi-issue sa DAR nga nagpaundang sa pagkural sa luna o bisan unsang aktibidad kay wala pa maresolba ang kaso nga gipasaka sa pamilya batok sa pipila ka board of directors sa ilahang kooperatiba. Maunta na akong panawagan nga dili kay gamiton ang dahas nga pamaagi nga musangko sa malagasan mi kinabuhi. Pinding yun tanan ang among pagkinabuhi. Sao na lang ang among nagani usad din sa akong pamilya na college gani makapadayon og eskwela. Mao na among problema ba sa nangita mi ka ng hustisya ba? Uy, gipamaligya man eh. Kana silang Perez, gibaligya ni kining tibok yuta. Amo ang gisuwayan og kuha ang bahin ni Helen Perez. Apan sa karon, wala pa kini mihatag og pahayag. Nagpa-blatter sab daw sila sa kapulisan apan gibalibaran sila kay civil case daw. Butang nga gilimod sa Samal PNP. Sumala sa PRO 11, pinaagi sa chat message tanang kaso, kriminal man o civil, pwede mag-file og blatter. Sara, sumala sa Katubigan family no ang nagreklamo kining si Helen Perez kining nagapasiugda matud pa kini sa pagpamaligya sa ilahang luna bisan pa man nga walay pagtugot sa ilahang mga beneficiaries o wala pay DAR clearance. Nagadili matud pa mabaligya ang ilahang luna kung walay DAR clearance. Sumala pa nga nagpakaron ingnog representative sa mga beneficiaries ning si Helen Perez nga usasab ka kapitan sa barangay Libertad. So sa karon ginapaningkamutan nato nga makuhaan og bahin si Helen Perez apan ang mitubag sa ato ang tawag mao ang iyahang anak ug magpa-appoint lamang daw sila og interview. Sa karon wala pa siya pahayag. Sara. Okay, dagang salamat, John D. Esteban.